Sana mampod. Ulat sa manggahan nila ni Jukjuk ba? Pag hinahinay mo para di ta masakpan niya ba? Sige. Dali. Ali mo. Unsa? Pag hinay mo ha. Sama ni Maria. Sa manitalaan na ay mga tusok ni karon. Ayo si bagulbol pa. Sulkat man ni diri padulong sa ilang manggahan. Kita agi dali. Isi nang ato ang kuan ani. Ulo ni mo. Clara. Maghinay Claire. Agay, nasangit pa dyan kong bag. May tagulay tao rin nila Jerry no. Tagmangga. Kung dili ta kakuha ilahan ni Jerry og mangga, ang duol ato ila ni Jukjuk. Naaman sila manggahan dito tanyo mangwa. Dito manggahan na po. Munang i-data. Sige. Sige, kumuha ta ayo kung dili muha ta. Paghalo na to. Sunod mo sa kuha kay na shortcut diri ah. Paghalo na to dala kuha ha. Pas Claire, dugaya po din yung makabaka dito. Oy. Ginaya ba? Dudong pawis kinsa ni kini dito. Una ning area ni Jerry. Ala dudong pawis na pa di saging nga gulang ko. Tani sagot. Dirilan mo ha. Itanaw siya na ko ang manggahan ni Jerry ug nabay bunga. Sige, diri lang ito kasi ko balik dayon. Sige, diri lang ta maglingkod oy. Gaya pong dudong pawiks oy. Gani no daghan biyo kay lamok diri ah. May napay bunga ang mangga ni Jerry. Kung walay bunga ang mangga ni Jerry, dito tanin yung manguha sa manggahan ni Jukjuk. Daghan kayo bunga oy, nakitaan man gani na ako. Siya daghan ka na sa lagmanggahan. Katong ni Agi di ba Claire? Nakabantay ka ato daghan kayo daghan ka na sa bunga. lagmanggahan. Wala pa dito na harvest ba buak liso baya to do. Ala. Wa naman ay bunga day ni. Bag-ura gyud ni giharbisan ba. Na, pakyas ni ron. Paibal una lang nako ako mga classmate be. Yala na nasa Dudong Pawiks to. Uy Dudong Pawiks, kumusta? Wala bunga ang mangga ni Jerry. Inong ka ganina Dudong Pawiks na daghan og bunga. Nya wala na di ay. Bag umang giharbisan dito lang ta sa katong diingon nimo Maria, katong ila. Ila ni Jokjok. Sige tara, dali na. Tara. Bibi ako'y una bit. Ako dito ah. Grabe gyud ni Maria oy. Nagbaklay ba? Baya ko nakadaan na. Ay mo pagsaba, pag-abot sa balay nila. Utansa. Sana mampod. Ulat sa manggahan nila ni Jukjuk ba? Pag hinahinay mo para di ta masakpan niya ba? Sige. Ali mo, unsa? Pag hinay mo ha. Sama ni Maria. Sa manitalaan na ay mga tusok ni karon. Ayo si bagulbol pa. Sulkat man ni diri padulong sa ilang manggahan. Kita agi dali. Isi nang ato ang kuan ani. Ulo ni mo. Clara. Maghinay Claire. Agay, nasangit pa dyan kong bag. Habang mo nagtanaw ba basig na ang tagiya. Gani at tanaw. Mo na ni manggahan ni Jukjuk o tanawa. Lagang kay bunga. Bulig mo ng bunga. Dudong pawis. Batira ha. Kami igo na may mamunit ha. Mamunit niya. Sabang punog tanaw ba? Gani. Tanawa ninyo o. Dudong pawiks ka ng bulig-bulig mo batira ha. Oo. Mamunit lang ni. Ingatik yun mo. Kay basig maabdan sa tagiya ba? ko. Sila pang nag-iaron papas palingki ba? Maria, kadagan bagbalay diri. Sakpan yung taan ni ron. Tanawag pala. Daghan lagi balay pero hasang minawag. Pero tabang lang kung silip-silip ko para di ta masakpan sa tagiya ba? Kani ko. Sila Dudong Pawiks batir na. Mangita sa kong batiray ha. Pili ko Dudong Pawiks ha. Hmm. Kay si Maria lang usikira. Ay, dira ulit ka buk. Sige ka mo batir. Kita tigpunot kira. Sige kani. Dali. Mga classmate, unita na ninyong mangga. Bahala na Dudong Pawiks. Batir. Huwag ko kaayo. Unita na ninyo. Wala ka si Sinupin. Hindi niya ako. Kasi may tulungan na itong kaunan niya. Dudong Pawiks ka nang isa kapungpung ba? Kali ka na. Tulura na ba? Tulura na ba? Ay, kana. Igo lagi na ron. Hala!
ani. Sige, Kanina. sabang na ito ni Dala. Kamu dala sa uban mo. Tara.